ngit-ngit. Ayo diri ang background ako ang kuan. Oh. Hana diri, kani hop pila. Ayo kay numero 3 mo. Okay. Lah ditso na data, lakos. Ano yung klase ho? Klase! Kokok saging do. Tara, sigat. Oh, bless lolo oy. Bless lolo mo na lolo. Mo na daddy ni Blight. Hoy, ma'am. Oh, birds. Mami ka diri. Kan mama dah. Ikay nagbantay og tinae og batikon? Awit ako na bantayan. Yawo, bantay mo ka tayo og batikon. Ikay ga drive ron? Ah, Among chip ko kay nilaag ba. asa? Si Kid Roy mo ditong ingon sa siya may nanginbitar. Lagi. Nilaag ba. Na dito ay. Asa man to si Kuan be? Ito na sila? Atak! Biblis mo? Wala. Biblis na. Si Miggy na lawas yung kani makabless. Nagluto. Ikaw kaming gambit yung binubukan. Kung tao nila sa ilaw. Di siya na matahap yun. Asa mas kiti? Asa kiti? Kinsa na? Uy, ayaw dito sa. Dali, mangaon ta. Mangaon. Kana. Ah, wala na. Gibali ng pista sa Lisay, Dre. Ugma, tadong padayon. Ay, saba kay... Eksaba. Apa tayo ugma? Ay pabilin sila Christine si Kenneth. Kaya may ugma nila dito. Ako ni dato dito, giluto ta. May noon, wala na may inito na lang dito. Oo. Gabi na. Ugma. Di ako nagbanik. Ay, Sige, kuha na lang skin. Gaan na, picture. Sige. Video manikot? Di pa mani... Ala, sige pa. Sige, lihog-lihog lang ang video. Paano mo diha? Kisaw-kisaw. Ha? Rice? Sige na, mag-rice siya. Sige pa. Dito, wala mga rice. This one. Ano ba? Ato ka kay Sir Prinbe. Nare ulag ang kasugas. Okay. Bata. Oh. Video manikot, di man eh. Picture. Story lang dia. Basta ka direct? What's up, madlang people? Bantay ha? Video ra nila, video.
Bliss. Long time no see, kuyawa mo ka man sa nig GFCC. Di ka nung simba. Simba lagi. Tulo ko ano? Pagpili lang to. Beef stick. Oh, may. Oh. Ang nanay na malit na iyahang mga Dugo. luki sa iyo. Away makalupig sa buhok ko yo. Daga kayo. Tanawa donya kayo. Dunyas panagway. Tanawang buhok. Pakasyon na mo, day? Niulit na ka. Atos kinky ka. Uy, Nangugos. Miguel, Bliss ng Lulabi. Mana. Deskote. Mana. Mo ni milyonarya sa Kabanta no. Puhon. Puhon ba? Oh. Mga dunyas kabanta. Oh, dunyas kabanta dai. Oh, dunyas kabanta no. Kanay mo sunod. Asa man usa? Ang Saman. ang imong sister. Taas na siyang mansyon. Nagkuanto Tapos siyang mansyon. Alas minso. Duh, nindot na kay gagdanan. Ano asa man si Purman nimo? Nastaas mo. Anas po. Virginie. Nas taas ang Purman. Kuha na niya ko sa kasiman na pagkuhan Oo. ka kapistahon man. Si Abe, awa na kaning tayo sa. Awa na Ano kayo? Ano oh? Mo na Miguel, dire, sit down. Asa? Dia? Natrabaho gyapon. Magkore-kore na siya. Oh, bali na sad ni. Ha? Oh, dito sa bali. Hoy, malilian oh. Maligo dabi. Di ba nang be? Yang abdi ni silo. Oh, bali na sad. Dire na dai kape. Ha? Oh.